Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang mga Israelita nga mga giunang gipili sa Dios nagantos. Nganong nagantos man sila kay matud pa diri gisuko ninyo ang Ginoo. Kay paghuman ninyo dawat sa mga grasyang ihatag sa Ginoo, didto ninyo gihalad sa mga yawa. Sige, lingiyay mong tupad. Inakinsay imong gihalaran ron sa imong grasya, ang Ginoo o ang yawa. Oh. Para ko na, estudyante ka, niya mangupya. Kisa may imong gihalaran sa imong paningkamot isip estudyante, ang Ginoo o ang yawa? Kusga. Maestra ka, sige kag pangasaba. Kisa may imong gihalaran sa imong baba nga maayo kay mutabi, ang Ginoo o ang yawa? Maestra, mga saba, kisa imong gihalaran? Ang yawa, grasya ng tingog, grasya ng makalitok ta. Pero usahay, ang yawa mo itong halaran, tungod kay ang atong gilitok, mga yawanon nga mga bulong. Mao nang gisuko nato ang Ginoo. Estudyante ka, na in love ka. Nya ang imong giinlaban, imong giingnang I love you. Kinsa may imong gihalaran na ang Ginoo o ang yawa? Ang Ginoo. Kay ang Ginoo man ang sugo man as Ginoong paghigugma ay kamo. Nya karon kay nagkauyab naman mo. Pagkauyab na ninyo, labing kay mustanan, mga estudyante pa, grade 12 or grade 11, ngunya, date dayon mo, kinuutay dayon mo, tinukhangay dayon, kisa may inyong gihalaran? Ang yawa. O, di ba? Nindot kay kagnaong, niya, imo dayong gipanindutan pagyud, kis-kis na kas imong kilay, color na kas imong buhok, pamintal na kas imong naong, kisa may imong gihalaran sa imong beauty? Ang yawa. Oh, di ba? Ang yawa gihapon. Kay ngano man, gusto naman kang mulabaw gyud sa tanan, gusto naman gyud kang mapansin og maayo, gusto naman kang ang imong kaugalingon mao na gyoy musikat. Munang buhaton ang tanan aron lang gyud musikat. Sige kag nindot kag lawas nga pagkababay nya TikTok dayon kag gamay kay kag ipangsulob sa imong lawas aron daghan kay mo view. Kinsa may imong gihalaran sa imong gasa sa panglawas, ang Ginoo o ang yawa? Yawa. Kibaw mo dayon. Daghan kay kag kwarta, ang imong kwarta ipalit gid nimo mga gadgets, mga pagkaon, ana daw kay kastanan. Sige kag pangasaba anang nangutang nimo, kinsa may imong gihalaran sa imong kwarta? May kay mo mutubag, yawa. Unya kun ang pari siging wali, siging pamaligyag slat, kinsa may iyang gihalaran sa iyang tingog? Kana, na siya. Unya, ikaw nakabati ka suwalis pari, wa jud ka mo palit og slat, bisag naa kay ikapalit. Kinsa may imong gihalaran sa imong bahande? Kana, mao na siya. So at least nahibaw na mo mga yawa mo. Nahibaw na ta nga dili day masuko ang Ginoo basta magtuman ta sa iyang kabubuton. Unya mo gawas pagid nato ang gahom nga matud pa diri sa 72 ka mga apostoles, 40 nilang lipaya, Lord, ang mga yawa, Lord, nituo na mo, pag-ingon na mo, pahawa dia, ni pahawa dayon. Grabe kayo, Lord, ang among gahom, nakita na mo ang mga yawa nga nangawagtang syagit kong mga yawa, Lord. Ingon na yung Ginoo, up, time sa ha, mura mag-enjoy kayo mo sa inyong pagpapahawa si yawa. Basig kutom na lang mo diha. Nya mo sikat dayon mo maayo kay may kay kang mo papahawa og yawa ana
You are one of the greatest exorcists nga bisan pag ang yawa tagpito ka buok imong mapapahawa basig nalipay na kadiha na you are a great healer nga bisan paghapit na mamatay imong ayuhon bisag stage 4 cancer makuan negative bisag di kalakaw makalakaw kana mga crutches mga wheelchair ipamili na sa imo lang pagpandong sa imong kamot basig anha na mo diha malipay nya kun anha na ta diha malipay giyawaan na ta kana bang malipay na ka nga bright kay kastanan nga pagka-estudyante ana lipay kay ka nga buutan na kay kastanan lipay kay ka nga achiever kay ka ana top notcher kas board exam lipay kay ka kay nakatrabaho na ka nindot kay kag trabaho dako kay kag sweldo nakapausab na kas imong balay ana lipay na kay ka ana nakapamalit na mo inyong gusto mga sapatos nga imong gusto mga sinina imong gusto lipay na kay ka ana daghan na kay nahalin sa slots ana lipay na kay pare nakahimo na tas ato mga projects lipay na kayo warningan ni tas Ginoo ayaw diha paglipay unsa may angay kalipayan ingon si Kristo diri paglipay mo kay ang inyong ngalan nasulat na didtos langit kadtoy importante nga masuwat ang atong ngalan didtos langit mag-unsa man og ikaw maoy top notcher or valedictorian sa inyong klase nya sige gyapon kag pang cheating mangudigo gyapon ka aron lang gyud ma-perfect mag-unsa magtindot kay kag balay pero sige gyapon kag pangasaba sa mga tao nga way balay nga sigig pangayo nimo di ba mapapas ang imo nga didto sa langit mag-unsa magmay kay kag mo papahawa og yawa pero dili na sad ka mo tuo og badlongon sa imong superior di ba hoy mag-unsa magmay kay kamo trabaho sikat na kay kastanan sa inyong kompanya pero kontraho na nimo ang imong head kay ikaw gay may laki nya moingon ka kabangaan na niya wap dip atungod nako di na maabot na patay din ka diha maabutan na karon sa ato dinhing pag pamaligyag slots unsa may nahitabo daghan ang namalit pero gi-question puntas bangko ingong bangko oy maamla man ka ani pader ana dili na ta ka deposito ana pag open og account nga name sa parokya kay imo ra ni personal pader nya mosod ning dagko kay mga amount gi-question na ang imong personality na belong na kas mga scammers or mga money launderers. Ilan man ang balaod man na sa nang anti-money laundering law, AMLA. Di atong i-comply. Muna karon gahimo na ta, process na taron og parish, mag-open ta og parish account. Atong sundon, di ta mingon, may magibinuangan ko na, kaanis na ko, bisag 1 centavo, wa ko'y gikuhaan ng mga donations, niya kana donation man sa mga tao para man simbahan nganong inyo man kong questionon wa ko moingon ana mao ba sir sige sir ana uli lang sa ko kuha ko sa mga requirements na di ba sunod ta kay kuan open tag atong kulumbari bishop amo na ning i-open approve naman nila sa LGU ingon sad si Bishop Palma ato sa ning isanghid sa committee nga naghandle ani o pa may action ang committee hangtod karon huwat lang punta di ba may man kontutukan kadili pa dir para gunas kaayuhan sa simbahan para gunas kaayuhan sa archdiocese ang ato guni fundraising guni di guni negosyo makaayo guna kaya mga dagkong project sa diocese matuman gud na ang dagkong project sa parokya o dinhi sa atong LGU matabangan pa niya nganong ilam nang langay-langayon ayaw mo ana
mapapas atungan dito sa langit. Pasabot, pabilin ta nga musunod. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, gitawag na siyag bulahan sa tanang babae. Matud pa sa gisulti ni Elizabeth katong pagduaw niya, ningon ko si Elizabeth, puno sa Espiritu Santo si Elizabeth, ningon bulahan ka sa tanang mga babae ug bulahan ang bata nga imong ianak. Pero si Maria, ang iyang gitubag, naglipay ang akong kalag diha sa Dios nga akong manunobos, kay ang iyang ubos nga sulugoon iyang gihinumduman o gihatagan sa mga dagkong butang. Wa gyud mo angkon si Maria nga ako ni, iya jong kanunay gihalad ngadtos Ginoo. Behlingi ay mong tupad ing nagidayeg nimo ang Ginoo anang imong naong. Sige, pangutan-a ba na kanang imong naong igtan-aw nimo sa amin, mudayeg kas Ginoo o luos lang kag pangoriksyon anang imong naong? Gidayeg ba nimo ang Ginoo nga naa kay ginikanan ikaw anak, o sige lang kag supak-supak sa imong anak, imong ginikanan? Tapulan kay kasugoon ya, kusog ra ba kay ka mangayo? Di ba? Mga buangon, kamo sang mga ginikanan, gidayeg sa ninyo ang Ginoo tungod anang inyong mga anak, o sige lang mong pangasaba, sige lang pangasaba, kay ang imo jong gusto mo ay matuman na limot na kag unsay gustos Ginoo para sa imong anak. Dahil kang manganhi din mangayog requirements para eskwelahan. Maghilak pa yun, Pader, lisod kayo, di yun mo undang akong anak, nako paundanga. Paundanga. Nganong mamugos makag-eskwela, nga wa man kay kwarta. Si Jesus gani, wa man kay eskwela, ikaw na noon mo, eskwela na ka. Nya imong hasulon diri ang mga tao, apil ng pari, nga munas ginhawa na tong tigom, aning kulikta, mga dunot, mga gani ni pang gani sa kulikta. Kuwang pamangginis ato dinhing operating expenses, nya imo pag yung hasulon, tungod lang anang imong gusto nga mo eskwela gyud ka. Anong di man ka mo agad sa Ginoo? Ana, di ba? Mao na importante kaayo ang pagdawat. Ang pananglitan karon na ana tay mga halin sa slots. Unsa may akong buhaton ani? Ako gining i-report ninyo para mo makahibaw nga mao na dinhi atong sitwasyon. Di ko ni tagu-taguan, di sad ko ni isod bulsa. Sige, ako na mong reportan ha. Update sa atong Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation, para sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Ang atong halin niabot na 45,327 kaslots. Pakpak. Kinahanglan mo pakpak gani mo, nakapalit mo ha. Kanang nakapalit mo ba? Huwag mo kapalit ay lagpakpak. Joke bitaw. Pakpak bitaw mo gyapon. Nag-ampo mo. Napay 54,673 kaslots nga available. Nya Coto Branis November 7. Tag 100 rani pesos per slot aning atong Holy Pads. Nya sa ato sang special slots kaning Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong pagsaulog sa segunda patron nga piyesta Santo Rosario karon na ra ba ni Coto Pizza 14. Ang atong halin niabot na sad og 7,590 kaslots. Pakpak na sad. Naapay 12,410 kaslots nga tag 100 pesos per slot. Palitan ato ning paspasag palit kay usa na lang kasimana ang kuwang. Unya sa ato sad nga 30 slot challenge nga tag 3,000 pesos ang worth, na nasa tay na dawat nga 451 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Kani mo ni pinakanindot ang atong
Divine Solutions and Prosperity Investment Slots ni nato or DSAP. Ang atong DSAP tag 500,000 pesos per slot ni siya. So 140 ka slots ang atong gibaligya. As of yesterday, niabot na ang atong pledges og 60 ka slots. Pakpak. Anya 80 slots na lang ang available. So kamong mga investors gusto mo invest na amantay 25% aning ihatag na interest, pang-invest na mo. Hot doon taning 80 slots aron mabayaran dayon na natong yuta diha niya. Kamusang ni pledge 29 pa man ang atong nadawat, 29 ka slots ang actual nga investment nga nahatag, na apay 31 out of 60, na apay 31 nga wala pa marimit. So atong hangyoon nga i-remit na ninyo aron makabaya dayon taning atong gidamgo nga maangkon nga yuta, din atong tukuron ang atong fundraising project nga Kulumbari. Dili ko mauwaw mosulti niini total para man sa simbahan. Ya, kanisang atong Kulumbari, dagko-dagko man ni siya, kay design ni siya para sa bonds primarily. Kay dili man sad kay ko supportive anang kremisyon, pero pwede ra sad ibutang diha ang mga earn kana mga abo. Pero ato gining gi-design nga anang bonds gyud mo atong ibutang diha. So palitan ni ninyo nya sa inyo sa dayong pagpalit sa pagkakaron, duha man ni ato ka accounts na Metro Bank ug naasay Land Bank. So ang Land Bank karon nihatag nato gamayng allowance mintras tantong nagprocess pata sa paghimo og parish account. Gidawat niya ang mga dili unta angay dawaton nga amount. So mo nay makahimo ra mo pag deposit kamong mga investors diha sa atong Land Bank accounts. Tan-awa lang ang atong accounts din ato ning ipakita ninyo kada gyud misa niya sa Metro Bank. Ato pang gi-process ginagmay o sa ilang dawaton sa unya na lang ni Father og mahuman na ning inyong processing. So inaana lang og mo issue sad mo og cheque akana para na sa funds transfer nga bangko. So pwede ninyo i-transfer diri sa Land Bank mga dagkong amount 500,000 up ana. Nya kung cheque sad pwede pa na sa akungan kay ako maning account dito sa Land Bank. Kana ato ning gihimo tungod kay sugo ni Ginoo. Nganong sugo sa Ginoo? Kay kaayuhan man sa mga tao o kaayuhan sa simbahan atong pangandoy. Malipay ba ta kung mahalin nin tanang slots? Yes. Pero ang pinakanindot, malipay ta kay nagtuban ta sa sugo sa Ginoo, masuwat ang atong ngalan didto sa langit. Kining pagpangadji sa santos nga rosaryo mga igsoon, mao ni motudlo nato unsaon pagsunod ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus. Wa ko'y nailhan nga nagampo sa santos nga rosaryo nga kanang tininuod yung ampo ba nga nangandoy og kwarta, pero wa sagid sila magkalisod. Basta sige kag ampo santos nga rosaryo, di jud ka mangandoy kwarta pero di ka magkalisod. Ako sa una bugo kay kustanan elementary, sige kog ampo santos nga rosaryo pag high school, naapil na ko sa among honor pero wa ko mangandoy og honor. Perti na kong pobriha, sige ampo santos nga rosaryo, daghan pa kayong problema. Akong papa na paralyzed, ang akong maguwang na paralyzed, ako mo breadwinner, wa ko nangandoy og kwarta. Pero karon ubay-ubay naging atong kolekta. Pero wa ko mangandoy ana. Kay nga naman ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus diha sa mga misteryo sa santos nga rosaryo naagid ng kakabos. Wa mangandoy bahandi nga kalibutanon ang pagpaambit ana. I-highlight nako ang akong iyaan, asawa ni sa akong uyuan.
Katong akong gisulti ninyo nga 101 years old. Daghan kay siyang problema ang giagian sa iyang pamilya, sa iyang kinabuhi. Unsay nahitabo? Nakasurvive siya aning tanan. Niabot pagid siya sa edad nga 101 years old tungod sa iyang pagsigig ampo sa Santos nga Rosario. Naman tay panultiho no, maingon ta, di na nauso ang martyrdom karon, mamatay tag sayo basta magsigig tag pamartir. Pero dili, ang magsigig ampo Santos nga Rosario dugay kaing mamatay nya bisan pagpatyon di gyud mahadlok. Nya sige linya imong tupad na sige kag ampo Santos nga Rosario. Kinsa dinhi ang kada adlaw gyud magampo sa Santos nga Rosario ta sa kamot nga wa katunga. So kamong wa pa makaampo sugdi na ninyo karon, di gyud mo magmahay. Kamong mga nagtrabaho tana gyud, mga estudyante Rosario gyud, dili importante og unsay dangatan, importante magtuman tas sugo sa Ginoo pagampo kamo sa walay hunong. Ug ang Santos nga Rosario usa na sa agianan. Adtong niaging adlaw o kagahapon akong gihilugan ang akong iyaan si Inday Turing kadtong 101 years old diha sa community hospital. Nalisod na siya ginhawa niya. Duhanin akong hilog niya. Ikaduha sa din niyang ka-admit og ospital nga grabe-grabe nga ako namatngunan niya. Paghilog nako piyong naman to iyang mata, nibuka gid ang iyang mata. Pagingon ako ari nako dayha kay napakoy misa, iyang yung murag ipugos bagbuka iyang mata niya. Di na siya katabi kimo iyang baba niya. Ako siyang gihikap nako sa champion ana. Karong alas 3 sa kaadlawon gitiksan ko nga namatay na ang akong iyaan si Day Turing. Makalipay ang maong kamatayon kay modelo sud sa taas nga kinabuhi. Makalipay gid na 101 years old, pero di kayo ang ayang ikalipay kay siguro ko si Inday Turing nasuwat kitong iyangan sa langit way papas-papas. Pero kaning atong mga ngan, peligro kaing mapapas. Katapos ang lingi sa imong tupad, ing naugpatyon ka karon, sugot ka? Moingon gani dili, papas na siya. Papas. Dito ring wa mahadlo ko eh. Grabe kayo. Pag-ampo sa Santos nga Rosario, gi manindog na ta.